Ang mga apostoles, bisag first hand experience gyud nila ang mga pulong sa Mesiyas nga nagpakatao, galisod gihapon og tugkad. Maong pag-ingon ni Jesus nga nakakita na mo sa Amahan kay nakakita naman mo nako. Naglibog pag is Felipe, nakaingon siya nga ipakita lang namo ang Amahan, Lord, kay aron igo na na namo. Nya si Jesus, iyang gigamit ang maong kakulangan sa pagtugkad pinaagi sa pagpasabot. Gibalik na pud niya nga giingnan na bitaw tamo nga ako ug ang Amahan usara. So kining maong panudlo ni Kristo, mga igsuon, nga gidawat sa mga apostoles, pagmat paghimog yung hingkod sa ilang pagsabot, ang ilan ang gibuhat sunod mao ang pagbuhat sa mga gibuhat or gisugo ni Jesus. Munang niingon si Jesus diri nga ang motuo kanako magbuhat sa akong gibuhat. Kamo, nituo mo ni Jesus nga Ginoo siya? Nya nagbuhat mo sa iyang gibuhat? Na mao na mo na problema nato. Kusog kita maingon tuo ko, pero dili ta magbuhat sa iyang gibuhat. Nganong nagpakatao man si Jesus? Aron iyang ipakita nato unsay buluhaton sa usa ka tawo aron muhaom sa kabubutos Ginoo. Nya ang tanan nga gibuhat ni Jesus mabuhat gyud nato. Tanan. Matud pa gani niya diri, sobra pa gani ang inyong mabuhat, kay 3 ra gud siya ka tuig nga nagsigi og public ministry. Nya kita mangabot man tag tagpila ka tuig. Ako lang karon 18 na gud ko ka tuig hapit sa akong pagkapari. Sa pagkapari lang na, wa pay labot ang pagkaseminarista nga 9 ka tuig. So pila naman? Pila naman na katuig? Oh, 27. O niya, wa pa may labot ang kadtong akong ka-active sa simbahan, isip Legion of Mary, Gikas Choir, nga mga napuo sa to katuig. Pila naman ko katuig sigig buhat unta? 37. Labaw na mo din mga tiwasonon og nao. Purti ng dugaya ninyo eh. Labaw pa. Labaw pa atong mabuhat. Pero ang pangutana, niining gidugayuna nako nga 37 katuig sukad mipakita ako sa akong pagtuo sa Ginoo, nabuhat baka nako ang gustos Ginoo nga ipabuhat? Basig naglabi ang atong pagbuhat sa atong gusto kaysa gustos Ginoo. Diri sa unang pagbasa, si San Pablo miangkon nga ang Ginoo mipakita nila. Nya mipakita sad ngadto niya katapusan, bisan kuno dili siya takos pakitaan sa Ginoo. Unsa may gitestimonya niini ni San Pablo? Nga sila mga saksi sa pagkatao sa Ginoo, sa iyang pagkamatay ug sa iyang pagkabanhaw. Kini maoy package sa atong mensahe nga motuo ta nga ang Ginoo na tao, ang Ginoo namatay, ang Ginoo nabanhaw. Di ba mao man din atong itubag sa misteryo sa pagtuo, no? And kini ang misteryo sa pagtuo sa ato sa Cebuano, unsa itong paborito kay tubag? Kuwangan din nagjutay eh. Butang nga si Kristo na tao. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ani upato na lang siguro na nato. Ambot lang mao ra man sa gitudlo kana na lang. Pero ang package gyud nga motuo kita nga natawo si Kristo, namatay si Kristo, kana pa lang na ang duha, wa na igo na ta. Kinsa dinhi ang nidiretso lang gawa sa kalibutan nga wa gyud wa gipanganak sa usa ka inahan? Ta sa kamot. Oh, di gipanganak. Oh, si Kristo naa sa siya birthday, kita na ay birthday. Nya kinsa dinhi ang moingon dili ko mamatay? Ta sa kamot. Aron mamatay dayon ka. Awasad. So Angkon sa ta nga pulos ta mamatay. Kinsa dinhi ang motuo nga mabanhaw ta ighumag kamatay? Taas ang kamot. Kanang mabanhaw ta ba? Nganong di man tanan? Di mo motuo? O mao na ni siya ang misyon. Kanang dili motuo nga mabanhaw ta sama ni Kristo, mao na gusto ni Kristo nga ipatin-aw pa ang atong pagtuo. Ug daghan kay ta ana. Daghan kaayo ang galisod pagtuo nga mabanhaw ta. Mao bitaw nga usahay murag ang atong kabalaka ug ang atong paningkamot nakasentro ra gyud niining maong kinabuhi. Mura bag inig abot na inig kamatay, kanang tayon, enjoy life while you are still alive. Enjoy life. Uy, sayop na oy. Unsa man tay sakto? Kaya ba yung enjoy life while you are still here? Kay inig kamatay, mawa na kuno ning tanan. Unsa man tay sakto isulti kung mutuo tas Ginoo? Live a good Christian life so that you can enjoy true life. Pagpuyo subay sa Kristohanong kinabuhi aron makapahimulos ka sa way katapusang kinabuhi. Nga mo na gito'y tinuod nga kinabuhi. Kay kung mag-enjoy ta aning kinabuhi, dunay possibility nga di na ta ka-enjoy adtong way katapusan nga kinabuhi. Adto na ta sa way katapusan nga kamatayon. Mauna ang mga apostoles, unsa may nahitabo og ang mga santos, nagpuyo sila sa kinabuhi nga Kristohanon. Unsa man kinabuhi pag-antos. Pag-antos mo ning puwa ning atong gisulob apostoles, ngano man gipangmartir ni sila, gipangpatay. Kamo sugot mo mamartir? Dili. Uy, kaluoy. Nga moingon sad mo nako, ikaw pa der sugot ka. Sab siya akong tubag. Sa inyong paminaw, siya ako itubag. Ay, pariha ra ta. Moingon day na mga ang Ginoo, uy, kaluoy. Mo na pag-ingon sa Ginoo, kita man kanako, kita man mo nako, nya gitestimoniyan ani San Pablo nga gisakit siya, gipatay. Sunda na. Mo na si San Pablo, lipay kay siya sa dihang giskedyulan na siyang patyon, lipay kay San Pablo. Nagmaya gid siya. Niingon pagod siya, niabot na gyud ko sa finish line. Lipay kay ko kay hapit na nako makabot ang purong-purong sa kadaugan. Eh, giskedyulan naman siya kanusa siya putlas iyang liog. Si San Lorenzo Ruiz, kinituo naman gid siya nga ang kasakit o kamatayon para ni Kristo, kung atong ididikit ni Kristo, mao say tuburan sa tinuod nga kinabuhi. Bisag naa siya asawa, bisag naa siya mga anak, nga batan-on pasad kaayo ang iyang asawa, batan-on pa iya, bata pa iya mga anak. Niingon gyud si San Lorenzo Ruiz, bisag tagaan pa kog 1,000 ka kinabuhi, balik-baliko na kog halad nga malipayon niining paagiha. Kanan ninduta no? Og ang tinuod gyud nga pag-enjoy sa kinabuhi mga igsuon, kanang mahigugma na tang muantos sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Praktisa na didto sa inyong balay kay tua didto ang daghang pag-antos. Kamong mga asawa, siguro man gyud kung nag-antos mo ron sa inyong bana, di tingali pirmi pero naagi panahon, no? Kinsa dinhing asawaha nga wa gyud kasuway nga nahiubos sa iyang bana, taas ang kamot. Wa di ba sakto? Labaw na ng mga bana, dugay na kay mong gaantos sa nang inyong asawa. Giagwanta na lang na ninyo. Abi kinsa kanong banaha diri nga wa gyud makasuway, nga nahiubos or murag wa nay gana gyud nga mo duol siyang asawa, itaas ko ng kamot ba kanang. Oh, dara, wa gyud pulos kita kamahay-mahay. Ang pagkapari na kadaghan sa ning panahon oy nga magantos. Ano bang naagi ang tusunon ako lang. Oh, hapit kada adlaw. Naagi ang tusunon. Unya kini og di ta kasabot nganong naman ning pag-antos? Na bisag nagtinarong nako mag-antos mangyapon, bisag gihatag na nako ang tanan aning tawhana, inig sumbalik bati man lang gyapon ang iyang batasan nga rinako, di man lang gyapon ko niya hatagan, unsay ako untang gi-expect diha niya? Gihatag naman ta nako ang tanan, di ba? Ana man tanaw. Uy, ang meaning day ana, tungod kay gustos Ginoo nga moambit ta sa iyang pag-antos o sa iyang kinabuhi, magbuhat ta ba sa iyang gibuhat. Kay ngano man ang Ginoo gihatag na gid niya ang tanan nato, hasta gud ang iyang bugtong anak gihatag na gid niya nato. Wa lang gyapon ta magtinarong sa atong kinabuhi ngadto niya, mosupak lang gyapon kada adlaw. 24/7 gihatag sa Ginoo ang iyang mga grasya sa maning hangin, kaning atong body system, tanan gyud hatag. Pero kita, grabe gyud kay ka masinupakon. Eh, kana imong tupad, pangutan ako ron na ina, kapila na ka nakasupak sa Ginoo? Pangutan na imong tupad ba, ina, kapila na ka nakasupak sa Ginoo? Ah, karon gani, grabe na gid kay itong pagsupak, ato pang gi-impose ang abortion, mga artificial contraceptives, mga ligation, vasectomy. Ang ato ra bang gibuhatan ani, mga hinimo na sa Ginoo, kita mo'y mag-unay-unay og guba. Kana sa lawas pa lang na nato. Adin ala na nako baliko ng color-colors buhok ko kay ginagmay ra man na siya. Pero ambot ka, di ba ka na pagsupak yapon, no? Pangiskis-kiskis anang kilay. Karon gipang-usab na sa nato ang mga genders, genders. Usbo na nato aron duna nay same-sex union. Duna nay sexual union sa mga nagparihara og genital organs. Kita yung nag-usab ana. Nya ang Ginoo sige lang yapong hatag og grasya niining mga tawhana, tungod kay ang Ginoo hatag tanan, supakon gyapon nato. Tungod kay dinhi sa kalibutan, mga igsuon, sa ako yung realization base sa mga kinabuhi sa mga apostoles, ang mag-antos maoy tinuod nga malipayon. Ang tao nga moantos aron pagpuyo sa kamatuoran maoy tinuod nga malipayon. Kana bang kung asawa ka nya gusto jud kang mopuyo sa imong pagkaasawa bisag kulatahon pa ka sa imong bana, unsa may matag kulata niya nimo, mahimo na na nimong kalipay. Oh, adi mong to testing ay gyud atras pakulata gyud. Kamong mga ginikanan, testingin ninyo kung supak-supako na mo sa inyong mga anak, di na paminawon ang inyong gipangsulti. Unya mubarog gyud mo sa inyong pagkaginikanan nga inyo ginang atimanon, inyo ginang alimahan ang inyong mga anak, malipayon kay mo magtan-aw nila nga mga tapulan kaayo. Di na mo magyaw-yaw. Ah, tapulan na, dili na. Magsige na mo ingon, "Kining mga anaka, mao gid ni ang akong tuburan sa pagsunod sa pag-antos ni Kristo. Makabuhat gyud ko sa mga buhat ni Kristo." O, di ba? Kanindot, anak. Mahibong ko na inyong mga anak. Ah, naman ni magyaw-yaw. Ambot ka ako. Ako ba kaning i-apply aning mga sakristan? O kani akong mga ako na bitaning sugda niya. Kaya nga ako din yung mga kauban mo mag kakitag leon ug makita na ko nila. Ako na ning usbon ang akong unahuna. Ah, kining mga kauban ako dinhi nga di gyud kayo mutuman sa atong gikasabutan. Ah, mao na ni sila ang nakapaliwat nako ni Kristo. Oh, di ba? Ngayon dahil ko pag-antos pa more. Ana. Supak pa more. At testingin ninyo. O na, si Kristo, ingon siya, makabuhat pa mo'g labaw ani. Kasabot, mas taas pang panahon nga makaantos mo. Mas taas ang panahon nga kamo makapakita nga lami dining pag-antos kay mao ni ang dalan padulong sa langit. Ug pinaagi niining maong mga pag-antos nato dinis kalibutan sa pagsunod sa Ginoo, daghang mga tao magdaig sa Amahan. Ang pag-antos ni Bishop Chupilo Camomot nakapadaig nato sa Ginoo. Ang pag-antos nila ni Mother Teresa, nilang St. Francis of Assisi, San Isidro Labrador, o mga, ano, mga santos nga atong nailhan, ang ilang mga pag-antos nakapahimo natong nagdebosyon ngadto sa Ginoo. Kamo, ako, naa sa hatay ikapakita sa mga tao karon sa modern world nga kamaotang moantos aron mudaig sa sila sa Ginoo, kamaotang moantos aron hunongon na ning bisyo, inom, sugal, pamabay, panglaki, pang homosexuality, muantos ta. Abi tay niingon ako nga nibiya na siya sa iyang pagka homosexual, iyang pag rampa sa una sa iyang lalaki siya ba niya magbinabay. Naa na siya katipon-tipon ana niya, iya yung gibiyaan, purti niyang hilak. Hangtod karon ma-attract pa siya og lalaki, pero iya yung gipugnan og iya nang gidedicate sa simbahan ang iyang kinabuhi. Magtan-aw ko niya nga naningkamot og ingon ani, nakaana sad ko. Ako sad sa akong pagkapari, naabya sad ko'y antusonon ang pagpuyo sa akong celibate life. Kana bang di ko magpadala sa akong gana sa babae. Nindot biya kay ng babae para sa laki. Di ba? Oh, ako laki ko po. Oh, ako na i-declare eh, laki kung tinuod. Nya kanang magpuyo ka nga celibate nya, naay daghang mag-text nimo og "I love you." Ay, patay ta eh. Antusonon gyud. Pero nakaingon sa ko, nakahatag ni siya inspiration ako. Salamat, Lord, na-inspired ko. Di ba kamong mga bana, ma-inspired sad mo nga kinahanglan mi mo mo anha gis inyong asawa, di gyud mo magluib. Hasta sa mga asawa, di mo magluib sa inyong bana, pero ma-attract ba mo usahay sa laing mga ang babae, ang sana, ang asawa, ma-attract ba mo usahay sa laing mga laki, no? Maka-wish pod mo ba? Sana ingon ani akong bana, lami ang giluan ni panuay, oy, ngano kanina lang unta akong nabana mo ana ka ba, pero antusono na na nimo. Ang mga bana sad makahatan-aw sa kanang imong silingan diha nga kuan sa gayo ning ka inani tagbatasan akong asawa, no? Ana ba, igtan-aw ni sus ka og iro ni batasan ni animal eh, no? Nya kuan ayaw antusa na lang gid na. Og diha kadapita makaingon nakasunod ka sa Ginoo ug ang mga tawo nga nagtan-aw nimo ana mudaig sa Amahan, sa atong Dios nong Amahan tungod nimo. Ay, nana, sige, nindog na ta mga antusonon.